Hi guys, ako na po ni guys, Ruby Provinciana. Welcome to my vlog. Karon guys, moadto ko sa likod sa among balay kay mag atong anihon tong taong og upo. So tanaw na dito guys sa among likod. Dako gunting. So din ako guys, nagdakog sulanan na tagas. Diyan na pa'y daghang kazong gagmay. Panas dyan mo dako. Ano siyang anihon na ay daghan gihapon na ay gagmay pa. Dis niagi guys, nag-ani na hinungkod ani pero wala na hagi video kay kanang nanay daghan kadto mga gagmay pa oh. Nagsunod-sunod na siya pang bunga. Nga gaban-uban na pud na siya oh. Ani gagmay pa ni siya guys. So daghan kadto dito sa ilagom to ah. Nya kan sa gamay ra kadto sa punuan ah. Gamay ra kadto sa punuan guys pero naa say bunga. Yang bunga upat ka buok na. Ay, upat. 5 di ay nya napad joy mga buwak. Ditoy daghan dito guys mapay pagkuan ni ja. Daghan kadto sa mga buwak. Mapay pag kuan gawas. Tuwa tos kinatumyan apo dito. Daghan kadto sa kuan guys. So mag-ani ko karon. Tipog ko og kani siya guys o taas kaadyo. Upo. So ana siyang anihan ron. Jahang timbangon. Nga kani guys mura na siya kanang inano. Murag inano ni siya guys mubo kaadyo na. Pero dako siya nga mubo. Kari pud taas nga dako. So mag-ani ko tayo karon. Yun na inamo. Tidak karya sa unahan dia. Kuan ni siya kanang inano. So i-try lang ni. Inano nga kuan nga guys. Oh, kumuha na. Tilawi, pwede na magdala nimo nagkuan. Sardinas. Miswa. Kami na. Wala nang hilain kuan. Wala ko hilain nga. Diya ka ni guys, ako ni siyang pagbangon kay kuan man ni siya, required man ni sa akong pagpanano. Diya, pagpilihan ng pila ni siya. Ano sa kakilo? Na, sa kakilo. Taas ka doon siya guys na. Hanap po din siyang anihon guys. May basin og buwang na ni. Taas ka. So, ato ni siyang kilohon. Usa po sa kakilo na. So, 2 kakilo na sila guys. Sagad ha guys kay paninda dun sa Kani pwede na ba ni? Wala. Ito ka itong dagka dito. Ito ah. Kani pwede na ni? Ito. So, wala ni guys. Upat ka buok. Hindi na pa dito spikas. Guwang naman siguro ni. Hindi naman pwedeng kuhaan. Hindi man yung nagmay. Ano siya guys, nagbumayra. So ano ni guys oh. Apay isa. Ija hapon ning anihon ning okra guys.
So nga guys, oh, kulay maroon. Okra. Ano pa? Diba guys, sige na kung ani-ani pero wala lang ko na gi-vlog. Kumani akong gi-ani karon. Yan na guys, kung ano din si Zaka nang di sila pareho kadak pero pareho ra sila. Ang saka kilo. So, ani guys, aghang naani. Ja pare 2 ka kilo. Ja kani pud sa pud sa ka kilo. Naani guys nga okra nga kulay brown. Ay brown maroon din na siya guys. So kuan pud siya nakaabot pud siya og 1/4. So kada adlaw day guys 1/4 day ang maani guys kay kada adlaw mo ko mag-ani. Kay mo kuan mo ni siya guys mo guwang. Maani sila guys so. Hey guys, mao to ang video ron nga nag-ani ko sa hang kuan upo og taong og okra. Ja katong taong guys ug makaadto kog dalagit ug mga guys ay Sabado kasi hatong ladon didto. Sa manghod si Jijin Bors. Ug makaadto ko guys kay murag lain sigang paminos ang lawas kay mo lagi na murag epekto bitaw sa pag-vaccine kay napabaksin na magugapon guys nya. Murag labad sigang murag kunog murag gaan pero normal na siguro ni guys manang ako nang laba ko ganihan dyan nang hinlo ko dress bay kay di ko ganahan og mag lingkod-lingkod ra pud ko kay mosamot man og kalabad. Salamat ninyong tanan sa inyong pag comment ug sa pagtan-aw sa vlog bisag kanang lingaw-lingaw ra ni ha guys. Salamat ninyong tanan ug mag-amping tang tanan. God bless you all and see you next vlog.